Asinso Pagadian. Paso na si Palangga sa Pagadian City. Okay. Guys, muna siya Plaza Los sa Pagadian. So sa timing ni nakalaag ni karon diri. Aran, mixture pa sa mga singing sa Asinso Pagadian. Yan guys, muna siya Asinso ng Pagadian yun. Plaza Los Pagadian, no? Asinso, no? Tawa lang. Hindi ko mag-uulog kung palpak mag-vlog yun. Hindi ko nandun na. My goodness. Oh. Hindi ko mag-uol kung palpak akong love life. Grabe lang yun, magkaampo ang nangandoy na ko. Pray lang, pray. Igit. Pray lang, pray. May pabuhok na lang tang duha kay para ini katigulang nato. Uban gihapon ta. Igit.